Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Yuli, 21 anyos, taga Pitalo, San Fernando, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati, human ko nanganak. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nak, ayaw biya gyud una og soda ng uyab-uyab, ha? Bag-o pa biya ka ng imong gitrabahoan ron. Wa pa kay tinikom. Wa pa kay ikabuhi simbakog mong mabdos ka. Mama sadoy, nganong nagkisgot man ka anong mabdos ma? Ay gipasidanan talang ka. Kay dili-dali ang kinabuhi. Ilapinag mo mabdos ka. Samot na kung biyaan pagyud kas nakapamabdos nimo. Ma, Piya ko taon. Dili ko na may tabo nung mabiya ko nimo. sigurado ka? O lagi. Saliki ko. Vicks Vapo Drops Lozenges. It's mentholated Vicks Vape. Puldo. Unsa? Nay tabo ninyo ni Poldo? Ulagid day. Hoy, kumpiyansa man kay ka, oy. Basyo niya bumabdos ka, ha? Uy, simba ko ka diha, uy. Mapatay gid ko sa akong mga ginikanan kung mahitabo na. Eh, noon sa man ko. Ngano man ko, sige man ko kalipong. Unya, sige pag yung kog suka. Wa pa man da ituod ko abti sa akong bunuwang sakit rong buwana. Wala. Dili ka ako. Dili. Kinahanglan nga magpiti ko para masiguro. Ginoo ko. Positive. Unsaon man nila ako? Unsao man na nimo? Unsa yung saon ako? Unsaon ni nato? Yuli, kausara nga na tabo na to. Ngayon, mabdos mo dayon ka. Seryoso ka? Mangutana ka na ako, ana? Sorry, Yuli. Pero dili pa ko andam. Puldo. Unsay buti mo ipasabot?
Ingon ka. Dili ko nimo biyaan. Sorry. Paldo. Unsa na akong giingon nimo? Ma. Mauna na. Karon, magsugod na nagkami sila blik imong kinabuhi, Yuli. Magkalisod-lisod ka na gyud. Tanawa niya. Ma. Recorded by X Thunder Gaming. Dito na nagsugod nga mura na kog mabuang nga magsigi ko na una kung unsaon ako pagbuhi ang akong anak nga ako rang usa. Hangtod nga nilabay ang pila ka buwan nga nanganak ko. Pero wa gyud ko maka-feel og kalipay. Bisan pa og nakakita nako sa akong anak. Unya, Oh, pamalagi ka ng handam. Di ka mo, Jud. okay gana ma. Nak, kung usa ragon ng imong anak, oh, naunsa ba'y nagsige manighila. Uy, Di lagi ko ganahan. ay grabe naman sab ka. Sukad pagpanganak nimo ay, wa gyud ka mo kugos aning imong anak bisag makausaman lang. Dapsag din na siya diya oy. Hilong na bitaw nagkapuyo na magsigig hilak. Gipangita ka sa tong TL. Ano kuno nga, wa ka mo duty. Kapoy oy, ako'y gana. Wala mo ko'y gana sa tanang butang day oy. Hoy. Ayaw kipag yung ana, ha? Himo ang inspirasyon ng imong anak, Yads. Unsa man ako paghimo nga mahimo na ako siyang inspirasyon ha, Yaz? Nga siya may nakaingon aning tanan. Siya hinungdan nga miserable ang akong kinabuhi. Hoy, Dayoli. Masinog kanang baby blues lang ng gibati nimo. Ha? Sige lang, makagit over niya ka ana, Yads. Kikapoy nagid ko sa akong kinabuhi. Wala ko mubatig kalipay. Hangtod karon, mabwisit ko nga maguna-una sa akong anak. Dili gyud ako siya madawat. Og dili ko gusto makakita nga mudako siya. Ba ng bata ka, uy! Sige man lang kagilak. Patot yun? Kini mo'y angay ng bataa ka. Mo ni sakto para mabalik ang akong kinabuhi sa una. Kinahanglan mamatay ka bataa ka. Kinahanglan mamatay ka. Sabi rin imong ibuhat si mong anak. Patot yun? Kini mo'y angay ng bataa ka. Mo ni sakto para mabalik ang akong kinabuhi sa una. Kinahanglan mamatay ka bataa ka. Kinahanglan mamatay ka. Sabi rin imong ibuhat si mong anak. Buhay ko masa ba? Buhay ko! Dali! Kapoy na ko sa akong kinabuhi! Di ko musugot na pasakitan ni mong akong apo. Kinahanglan na tagang ipa-check up kay dili na normal ang imong una-una. May diferensya ka na. May depression ka, Yuli. Wa na gid ko makasabot sa akong kaugalingon. Usahay, mura ko guway ma-feel. Usahay pod, saputon ko sa tanang tao nga naas akong palibot. Ang akong anak, mo'y akong napahimungtan. Pero nagmagahi gid ko nga dili ko magpa-check up. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa day kalahian sa gitawag nga baby blues sa depression? Ikaduhang pangutana. Nagplano ko nga mangita na lang og antidepressant. Safe ra ba kung mag-inom ko? Unya, nagpatutoy ko sa akong anak? Ikatulong pangutana, gusto na gyud kaayo kong mamaayo. Pila ka buwan o tuig kasagaran nga
overcome ko sa akong gibati nga depresyon. Ikaw pa to katapusang pangutana. Posible ka nga postpartum depression ning akong gibati o kanang normal nga depression. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Yuli. Maayong adlaw mga suking tig paminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Ano na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyo nga medical problem, psychological, emotional nga mga problema, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Kaya ako usa man ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong bataan sa 3rd floor Jose R. Martinez Biling Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga the importance of short steps. Hinay-hinay pero kanunay. Ang gusto man gud nato nga example, negosyo ka. Gusto na mo nagkaugma. Nana din kay ginansya nga nagko. Ayaw na. Ang usa ka butang imong gipalit og 20, baligya nimo og sugatos. Di hinay lang. Pero kanunay. Mao na ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw. Ang atong sender si Yuli, 21 years old, taga Pitalo, San Fernando, Cebu. Ang problema after siya nag-deliver ko, no? Tayo ba ito nag-deliver? So, Pitalo, mamini siya nang naisimbahan diya, nga mulabay mi kuda per ngay. 1925. Mao na, 1925 pa nang ilang simbahan diya. So, before the World War II, naana ng Pitalo nga simbahan. Karaan yun kayo, mga daghang kayo mga devotees na to diyan, no? So, mga taga San Fernando, musta na maray si isa tong na-meet na ko sa Sangat, si Eric o si Lorna Manugas dahil sa Sangat, San Fernando, Cebu. Ug mga Alcosiba family, tong parente nila ni Genevieve ug ni Ninya, sa mga taga Karkar, Kandingan, Karkar, mga Lantaon, San Fernando, doon man ning Lantaon sa Green Hills, no? Green Hills, sila ni Jewel ug ni Pitoy de la Piña. Musta naman imong mga kanding da Pitoy ug imong mga baka daghan na ba? Ma'am Julita ug si Karen May. Musta naman day, inyong mga manok da daghan na ba? Natiksin niya may daghan na kay ngayo niya may. Okay? So, mga kaila. Si Kwan, sa San Isidro, San Fernando, Cebu, si Bung Mendez. Ako suki sa Robles Shipping. Lamat Bong, Usay, ako gikan sa muko na nang, labi na magdagog siya kanan mauli. Nga to sa Hilongos Liti. Samok dito ng Bung Mendez. Masakay lang akong pick up usay. Lamat Bong, So, unang pangutana ni Yuli. Unsa di ay kalainan sa higig tawag nga blue babies sa depression. Blue babies kanang murag nakulang og oxygen ba nga murag nay cord umbilical cord quilling, mga dili kayo dinhanggap og hangin ang baby pagpanganak. Depression basin og sa part ni sa mama, no, kay ang hormonal level baya sa usa ka buntis nga babae hantod pagpanganak nga estrogen progesterone ma-altered baya, pas di trauma, apprehension, mga kahigwaos, being a mother, mukam-in na siya, unya labinag na ay prolonged labor, na ay massive bleeding, or dry labor baron. So kining blue babies, mga term ni sa mga pediatrician but pasabot nga ning lagom ba, cyanotic, mo na cyanotic, no? Murag ning lagom kay wa kayo makahanggap og hangin pagkatao. So kinahanglan ni siya ikuan sa incubator o sa ICU sa mga pediatrician para dili ma-disgrasya, no? Kaduhang pangutana, nagplano ko nga mangita na lang og antidepressant. Safe ra ba kung mag-inom ko og unya magpatutoy
ko sa akong anak. Safe raman, ha? Ako na ako'y dagang antidepressant sa akong office kay psychiatrist lagi ko. Depende man na sa dosage sa Yuli, no? Mayroon ka nga na kay bata nga nagdidini mo or whatever, ma-adjust man to ang dosage nga ang mga antidepressant di man gyud ingog totally maka-affect sa development sa usa ka baby. For as much as possible, the lowest possible therapeutic dose. Dili gyud ingog taas kaayo. Antidepressant like selective serotonin reuptake inhibitors, na mga norepinephrine, serotonin reuptake inhibitors, o natay mga heterocyclic antidepressants. Mo ni mga klase mga antidepressants available sa atong market. Ug akong balikon, ako lagi, Dr. Rene Obra, usa man ko psychiatrist, halos kada adlaw ko nagaprescribe og antidepressant. Kung ngari ka sa akong clinic, paila-ila lang, Dok, ako si Yoli, katong taga Pitalo, San Fernando, Cebu. Tagaan kang mga samples, dagang kong samples sa antidepressants. Di na lang ko pabayranin mo. Samples man, no? Okay? So, gusto ko yun na ako nga maayo. Pila ka kabuan o tuig kasagaran nga makarecover ko sa ng depression. It will take months. Mga ingon ako sa akong mga pasyente, do not expect that everything will be okay tomorrow morning. It will take time. So, pag sugod din mo ginom sa antidepressants, labi na yung mga selective serotonin reuptake inhibitor, simplified by escitalopram, mga 5 days, 7 days, ma-feel na nimo ang effect. Ha? Pero, may yung kakaroon sa manay hunungon, depende sa level sa improvement. Monitor na mo ang improvement, mag-guided me, clinical judgment na mo kung i-taper down or ihunong. Ang ako style, pag hunong is kanang gradual, dili kay hunong dayon diretso, hinay-hinay lang para nga dili dayon manibago ang imong level sa kining mga neurotransmitters, specifically serotonin, no, kay depression man. Ikaw pa ito katapos ang pangutana, posible ka ang postpartum depression ng akong gibati o kanang normal nga depression. Postpartum, kaya bago magkang nanganak. Parang ako nang gingon, ang rason nga nung naatay postpartum depression, na magaling may mga kaso nga postpartum psychosis, is the drastic change of the level of estrogen and progesterone, traumatic labor, bleeding, infection, or dry labor. Mao na ang mga factors, the apprehension, the anxiety sa part sa mother, o ang nutritional status po sa mother. So postpartum depression, mao na mga rason nga namin mga referrals sa una diha pa ko sa medical center, namin mga referrals from OB-GYN department for co-management. So inaw takasabot ka sa speaker mo Yuli na atay mga tambalan ni ngayon ani nga postpartum depression. Diha sa Pitalo, San Fernando, Cebu. Kumusta naman yung mga Kanoy family diha, no? Og mga Roy Kanoy family ug nalimot. Kanto silang kuan katong tingnan nato yung Manugas family, no? Okay, so once again ako si Dr. Rene Obra. Salamat kayo sa inyong pagpuminaw sa atong mga programa sa Armen. Tas katag-greeting din sa atong lugar. Special mention man ganita sa Catholic Mass Media Award national level, lipay ko kuanan na kanana. So from all bashers sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak Armen. Daghang salamat o maayong